Mao nga ang mga gahom nga gihatag kanato dili ginaato. Di na ato. Ang gahom nga gihatag namo mga pari pag-exercise sa among ministry sa pagkapari, pagka pangulo o pagka leader diya sa simbahan, diya sa katilingban, gihatag kini sa Ginoo kanamo. Dili ni amo. Ang civil authorities, ang authority nga gihatag sa mga leader nato sa gobyerno, sa democratic government, gihatag kana gikan sa katawhan. But ultimately, ang otoridad nga niya kanamo o kanatong tanan, di gini ato, gipiya lang na nato. Mao nga dili maayo nga sa atong kinabuhi, makalimot kita disagikan og unsay dugukan sa atong gahom nga naangkon. Kay usahay ang tao makalimot baya. Magtuo ta nga kita mo otoridad sa atong kaugalingon. Magtuo ta nga kita atong gamhanan, kita ang gamhanan sa atong katilingban o sa atong dapit. Labi na og taas na kita ranggo, dako na kita posisyon o pwesto sa katilingban. Sayon na pag-ingon nato, ako'y paris priest din he. Sayon na pag-ingon nato, ako'y kapitan din he. Ako'y presidente sa purok, why magbuot nako. At nakalimot kita ng otoridad nga naa nato dili na ato. Gipiyal ka na gikan sa Ginoo aron gabito nato nga makasilbi kita sa uban. So to be a person nga naay authority is a privilege. It is a privilege. Usa ka na kalinain nga gasa nga gipiyal sa Ginoo. Dili aron atong himuon na kita mudaog-daog sa uban, mutamak sa tawhanong katungod or manglupig sa uban apan ato ka nang gamiton aron nga kita makasilbi sa simbahan, sa katilingban ug labaw sa tanan, makasilbi sa tag-iya sa otoridad ug gahom nga gihatag kanato ang Dios mismo. Ayo abusahi ang gahom ug otoridad nga gipiyal nga kanato. Kaya gihatag na nato isip pribilehiyo o gasa. Daigo na to ang Diyos, angay na to isang pasalamatan adlaw-adlaw.